this night. Always the best music to your soul. With every song we make you whole. In Shine FM there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM there's victory. The airwaves carry truth and grace, a message of love for every place. Through worship songs and joyful praise, we lift His name for all our days. Families are mended, community strong. Together we sing this victory song. The music uplifts, the spirit draws near. In Shine FM, His presence is clear. In Shine FM, there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM, there's victory. Always the best music to your soul. A melody of heaven making you whole. Through every station, every tune, we shine His light beneath the moon. Shine FM was created to declare that God in heaven is always there. He's the Savior, our guiding star, drawing us closer no matter how far. In Shine FM there's victory. Hearts are healed, souls are free. Our priority is your soul security. In Shine FM there's victory. So tune in, hear His story, find hope in everlasting glory. Shine FM, where His light leads, victory is ours indeed. Nagsasabi ka sa iyong mga katauhan. Nagsasabi ka nga di mo kami pasagdan. Nagsasabi ka sa mga pulong mo. Nagsasabi ka kanamo, o Ginoo. Nagsasabi ka nga di mo kami biyaan. Nagsasabi ka nga di mo kami tanditan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo.
Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga kaigsunan sa tanang nga mga tik pamanan din sa Shine FM 95.9 ug sa atong nga Facebook Live. Hi, hello mga kaigsunan ko nga managlantaw ka na happy morning. Og salamat sa atong nga buhi din nga Dios sa lain sab nga adlaw, lain sab nga gayon nga gihatag diri kanato. Makapasalamat, makapasidungog kita kaniya. Ini nga oras uktak na sa kabuntagon, magmalipayon kita tungod kay ang Dios maayo sa tanan nga panahon. Wala siya mausab, wala siya mulubad ug di siya mulubad sa iyang mga saad diri kanato. Ang tao lang usahay sige kalubad mga kaigsunan. Okay, stay tuned and stay blessed mga kaigsunan diri sa itong nga programang Rise Up and Shine. Okay, kabalaka kitong tagapagtagad ang inyong nga mga messages mga kaigsunan. Ato nang hataga pagtagad ang inyong gipaabot karon nga mga greetings ngadto sa inyong mga higala mga igsoon. Og stay tuned mga kaigsunan sa tanang namina usab sa frequency nga 95.9. Good morning Gihulngan o good morning Philippines. Okay mga kaigsunan, sa ato nga pagpanayon maghimo na kitag mga pagampo sa ato nga paghimo sa mga mosunod pang buluhaton. So be with me mga kaigsunan. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord ining oras ugtak na sa kabuntagon. Salamat Lord nga gipamatami nimo. Salamat Ginoo nga diin may gininhawa mi karon nga magamit sa pagpahimaya diha kanimo. Salamat Lord sa mga kaigsunan nga naa karon silang panimalay. Salamat kay Lord naa sila silang trabahoan, naa sa eskwelahan o sa bisan asa silang dapita karon Lord na himutang ang imong gahom, ang imong pagproteksyon, ang imong pagbantay manaa kanilang tanan. Manaa ka namo Father God. Lord, salamat ining oras bisan sa kabisi sa mga kaigsunan nakahigayon pa sila paglantaw pagpaminaw sa mga balaanon nga mga pulo nga maghatag kalig-on kadasig kanamong tanan. Salamat Lord ining kabuntagon sa mga pagpadayon o kini nga live karon, kini nga broadcast dili kini mahimong masayang og mausik sa amo Ginoo nga pagtrabaho. Father God, ayog tuguti nga ang mo ang Ginoo nga mga kasing-kasing hunahuna mahimo lamang Lord nga walay kapuslanan diha sa mga tubangan. Father God, giyahay ako, tudloy ako sa mga pulong nga angayan ko nga ibungat ngadto sa mga katawhan aron dili mahimong masayang og mausik ang imong mga mensahe. Samahan, salamat kaayo nining kabuntagon. Giyahay ako Ginoo samtang magasulti magapadayag sa imong mensahe nga dili kini Ginoo mahimong makawang lamang. Ablehe ang makasing-kasing sa matag usa nga nakaron silang panimalay nagalantaw nagapaminaw mahimo usab sila nga madinawaton sa imong mga mensahe. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kining tanan akong giampo pinagi sa mga anak nga mao sa Kristo luwas kitang tanan nagsabay magaingon amen og amen. Okay, salamat mga kaigsunan sa tanang kasunod og naminaw ining oras ugtak na sa kabuntagon. Okay, ato nang tagaag pagtagad ang inyong mga messages mo. Hi, hello na ko ninyong tanan. Okay, salamat kayo. Mayong buntag diha ni Pakulanang Istanel. Okay, salamat. Good morning, Pastor. Still watching here in Agotayon, Himalalo. Thank you. Ni Masayaw Divina. Good morning, Pastor Kim. God bless you. Ni Paps Zilon Garces. Good morning, Pastor Kim. Good morning, Cho. Sister Lorna, Sir Don. Okay, unsa man ang mensahe? Good morning, Pastor. Isa ha, nalapaw. Good morning, Pastor Kim, and to all viewers of Shine FM. Salamat. Riri lang kung basabi kay mura malapaw. Okay, good morning. Good morning, Pastor Kim, and to all viewers of Shine FM. Salamat sa Lord. Pirmi nakasunod sa live nimo, Pastor. Naglantaw gikan sa Samal Island, Davao. Gikan ni Josefino Paran. Good morning, Pastor Kim, og sa tibuok nimong pamilya og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. Thank you for watching ni Dumugho, and also
ni Nals, okay, ni Miss Jaylin. Good morning Pastor Kim and to all. Og salamat sa lain na pod nga adlaw nga gihatag sa Ginoo. Salamat kay sa to nga mga kaigsuonan. Okay, sa tanan nga mga naglantaw og isab ni Marian Kate Butaled, maayo nga paglantaw ining oras ug takna. Og isab ni Kim C. J. Gomez og di iyo Dayo Costa. Thank you for watching mga kaigsuonan, ha. Og soban pa nato nga mga naglantaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Okay, enjoy lang mga kaigsuonan and also ada pa lain nga mga naglantaw na to nga mga kaigsuonan. Ato paning tan-awon mga kaigsuonan kinsa kining mga naglantaw. Paki-share sa to nga live mga kaigsuonan, ha. I-share din nga to nga live. Okay, paki-share sa to nga live ini nga kabuntagon kay para matunggan o mahibalaan gyud sa katawhan na si Kristo raday ang atong manunubos mga kaigsunan og wa nay lain ta og wa tay laing gi-promote ini nga mao nga sibianan mga kaigsunan, wa tay laing gi-promote ani si Jesus ra gyud. Okay, so dalaygon ang Dios mga kaigsunan ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat kay siyang kayo gugma nga naghatag kanatog kaligon og kadasig sa tanan nga panahon, sa tanan nga oras mga kaigsuonan ko. Okay, so ang ato karon nga isugutan mga kaigsunan kabahin kini sa pagampo. Naunsa gyud kini ka importante mga kaigsunan kining pagampo. Og mayo sab nga paglantaw ni Brother Felix Sanginan Lakinon. Salamat kayo sa inyo nga paglantaw mga kaigsunan. Ang Dios mga panalangin maghatag kaligon og kadasig kanatong tanan. Okay, padangat ang inyong mga messages kay ato nang tagaan sa pagtagad. So Brad Felix, kanunay gining galantaw natong igsuon, no? So salamat si Ginoo kay kining dili kay mura kanunay na ko maka-live mga kaigsunan, pero yang gabi di ko ka-live kay huibis maron adto kog ayungon mga kaigsunan. May mga buntag sa mga taga-ayungon nga nagalantaw kanato diha karon. Sa tanan nga mga kaigsunan to diha sa may ayungon, maayo nga pagpaminaw og sa uban pa pud nga mga dapit diha sa may Kansumandig, diya sa may Talaon o sa bisan asa nga dapit sa Negros Occidental, maayong buntag kaninyong tanan. Pag Huwebes ug Biyernes wala ko mga kaigsunan gabi. So maybe ari ko makasiguro ko sa Martes, kanang Martes mga kung gabi ha. Posible kay wala man ko schedule og Martes sa gabi dayong Sabado sa gabi o Domingo sa gabi. Pero kanang Lunes buntag, permi ra kung naaraan ng Lunes buntag, depende na ko laing nga mga schedules. Lunes sa buntag, Martes sa buntag, Miyerkules sa buntag, Huwebes sa buntag, Biyernes sa buntag, Sabado sa buntag. Domingo mo'y balo do gayron Domingo magkaigsunan og wa ba ko'y lakaw. Di lang ko ka siguro pod. Okay, salamat mga kaigsunan. Enjoy and stay blessed dinhi sa buluhaton nga makalangit. Ang atong ginasinggit mga kaigsunan ang kaluwasan sa katawhan. Wa tay laing tumong tinguha. Ang kaluwasan masabwag ngadto sa Pilipinas sa tibok kalibutan mga kaigsunan. Kay way lain nga pinakaimportante natong tagaan og pagtagad ang kaluwasan. Og maing buntag usab sa itong pinangga nga igsuon si Brother John Eric War Ramirez. Thank you bro. Maing buntag diya kanimo. Og padayon sa buluhaton nga makalangit. Just promote Jesus. Salamat sa itong sa kaigsuon nga nausab sa lain nga sibyaanan. Kauban na to nga nagsibya usab nga kaigsunan. Brother Eric, John Eric War. Congratulations. Sa matag usa ka nato nga hangtod karon nagpabilin sa pagsabwag sa maayong balita. Thank you. And also Mrs. Mary Ross. Mary Ross Villeres Lakinon, may buntag Pastor Kim og ni Gina Jean Ricania Celestino. Good morning Pastor Kim. Good morning to mga kaigsunan ka.
Sa ato nga mga kaigsunan diha nga nagsunod og naminaw, happy morning mga kaigsunan, og sa tanan pa nga mga Sibianan nga naka-hook up ini nga ato nga pag-broadcast karon. Oras na to mga kaigsunan. Atong tanaw sa nairasaha kini akong usang monitor way orasan. Arita diri sa cellphone alas 8:31. Pariha gidagoy ta. Okay, salamat mga kaigsunan sa tanang gasunod og naminaw da station. Sa 95.9 Shine FM is a non-commercial community Christian radio station. Kini nga mga Sibianan wa ni nag-broadcast og mga produkto, wa nila ing gitrabaho gawas pag-promote sa pulong sa Ginoo. Adlaw gabi ini ha, Monday to Sunday, January to December, non-commercial. Pure Christian music and biblical messages lang ang ato nga ginasabwag. Grabe ni nga termino ba, ginasabwag, ginasablig, pabungkag mga kaigsunan madunggan sa katawhan. Ang isab ni Rosabilia Makasaol, thank you for watching diha sa may panay. Okay, salamat kay sa itong abuhi nga Diyos, maayo nga agad sa inyo. Salamat sa Ginoo kay ning init makasurvive daron ani mga kaigsunan ha. Kay digid mo init mga pinangga murag piki kita. Okay, salamat kayo sa mga naglantaw na minaw pulong sa Ginoo nga atong mabatian og madunggan. Ini nga mao nga pag-broadcast mga pinanggawa kita laing gi-promote si Jesus ra gyud. Because God is healer. God is redeemer. God is provider. Manay pinaka-importante mga kaigsunan. Okay, so salamat kayo. Patindaghan na mga naglantag na minaw kanato ining oras ug na sa kabuntagon kay naka-live kita sa nagkadaya nga Sibianan og live usab kita sa Facebook og diri usab sa 95.9 mga kaigsunan. Paki-share sa atong live mga kaigsunan ko, mga pinangga nga naminaw karon. Na sige i-share ang atong live. Daghana ang pag-share mga kaigsunan, ipaabot sa atong mga kaigsunan aron madunggan og mabatian nila ang mensahe sa Dios. Okay, so challenge sa tanan mga kaigsunan, you can comment ang ato karon nga pagahisgutan, it's about prayer. Now mga verses nga related sa prayer ja ibutang di mga kaigsunan ha. Ato ning tagaan tamog assignment kay ako ray magsigig toon, ako ray magsigig ukab og Biblia, ako ugi pod mo diha. Na sige mga kaigsunan, katong mo participate na. Verses nga nagisgot og mga pag-ampo. Kaya ato kanang pagatun-an unsa ka importante ang pag-pray og ang unsa ang gihimo ni Ginoong Jesucristo sa diyang miabot kaniya ang dako mga kabugat sa kinabuhi. Okay, butang na mga kaigsunan diha. Pila man mo kamok naglantaw siya ro gigwa og bisag duha na lang. Okay, so mga kaigsunan, butang diha sa atong comment section ang prayer. Mga verses nga related ang prayer. Isay makauna mga kaigsunan mo ginay say first, ha? Iman-in na mga kaigsunan ko. Kinsay makauna butang mo na say first. Okay, salamat dalaygon kayong Dios ini nga kabuntagon og kumusta di ay sa atong mga kaigsunan di sa may Saudi Arabia, di sa Jeddah og diha sa nalimot na ko. Atong pinangga ding igsoon nga naa di sa Riyadh ba to Jeddah? Si Dong kabaron si Ralph nga naa diha nahimutang sa may Saudi, basta kay Saudi padagog Pilipinas, basta kay Pilipinas. Lamat kayo Dong og ang Dios magapanalangin og bisan asa mo karon sa mga domestic helper nga naa diha sa bisan asa nga nasod nga naa mo ron magkaigsunan, ayo nig tugote nga magpabilin kamo nga nakatutok lamang sa inyong panginahanglan. Timan-i ang inyong kalag, ang atong kalag mas nanginahanglan sa ato nga panahon sa pagduol sa Ginoo. Okay, murag wa pa may nakabutang. Kining verses about prayer. Okay. Sige, mga kaigsunan ko nga naglantaw ka na to. Maing buntag, thank you for watching, Brother Zaldi
Tano, thank you for watching. Verses about prayers. Ika kuray mo hatag mga kaigsunan, hulat ramang gyud mo diha. Labi nagtagaan ta mo og book, chapter and verses. Perting dali Kana pastor kay hayahay kayo. Unang sa simbahan mga kaigsunan talagsag kay kumuhatag. Pirmi ra gyud na akong butangan og kanabang gamay nga buluhaton. Ako nang ihatag ang context o ang content. Kamo na ihatag sa verse or libro. Para mga kaigsunan usab mahimo tang kanabang maabtikon usab. Sige mga kaigsunan. Ang uban wala pa siguro kay basig busy sa trabaho. Importante kay mga kaigsunan nga magmaabtikon ta sa pulong sa Ginoo kay timan kung wa tay pulong sa Ginoo mo nang dali kay tag mga backslide. Dali kayo ta nga. Dali kay ta matras. Okay, salamat may buntag pastor, may buntag sab kanimo brother Saldi. Kumusta naman mo diha? Asa naman karon brother Saldi? Salamat sa mga taga-Tanhay atau mga pinangga nga mga taga-Tanhay. Mga taga-Tanhay, good morning. Og mga taga-Gihulngan usab, kumusta? May buntag dang nanay Nining Roda sa Magubay. Salamat kisto nga buingan ni sa Dios nay og ang Dios magaligon magadasig kanimo. Og salamat sa kaayuhan nga gihatag kanatong tanan. Og sa tanan para tong makigsuon sa may Magubay, og diha sa may Paradise, diha sa may Villegas, diha dapit sa may asa man eh. Diha dapit sa Buena Vista, da sa Tuba, Kulasi. May buntag og atong pinanggang igsoon. Good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagasunod aning imong programa. Naminaw ko diri ron nimo Pastor. Salamat sa tong buhing Dios. Salamat Sister Janice. May kay 10 hour kayong signal sa 95.9. Thank you Sister Janice. Mayong buntag diha kanimo. Okay, di ako. Okay, salamat na dag Sikihor si Kwan. Brother Saldi. Kumusta mo diha mga taga Sikihor? Trabaho lagi mga kaigsunan na. Salamat kayo. Okay, kumusta po ko atong akong amigo kayo si itong bana bitaw ni Marian kisa tingalan ato Brad Saldi. Salamat kayo. Nalimot ko sa pangalan ato amigo kay nako to. Og si Day Marian po diha og sa ilang anak nga cute pod kaayo. Kumusta lang ko Brother Saldi ha? O makita mo na kay magnanam na gawin sila na moyo og Sikihor. Okay, salamat gikan sa tong pinanggang igsoon usab ni Lisa Dasio Hermino Dagon. Blessed morning Pastor Kim watching from Dumaguete. Okay, salamat ug dalaygon kay ang Dios sa atong mga kinabuhi. Ang atong isgutan karon may tungod sa pag-ampo, how important ang mga pag-ampo mga kaigsunan og mostly daghang napakyas ani. Pakyas mangani ko, pakyas ang tanan pero dili maayo igsuon magpabilin ta sa kinabuhing mapakyason. Miagi ta kapakyasan sa mga pag-ampo. Ug ato ning hisgutan mga kaigsunan kay mostly daghang kay mga tao failure. Usahay compliance na lang. Compliance na lang ampo mga kaigsunan. Nya sometimes ang atong inampuan dili makakonect sa atong binuhatan. Kabantay mo ining prayers igsuon ko nga Ginoo salamat jud kaayo kay bisan og ulan kaayo nakalapos gyud mi. Kana igsuon ko naay ligas ana. Sa ampo murag pertinindutang paminahon pero kabalo ba ka nga sa imuhang paglampas sa ulan murag naay gamayng napugos labi na giasaynan ka at igin mayog di ko kaadto ron kay ako ra bay pakantahon. Amato na lamang ta bisag ulan pero og wala kay assignment diyan ng simbahan na igsuon ko ambot. Dati sa mga igsuon na natay mga prayers nga layo kaayo sa ato ang binuhatan. Okay, diyan na atong igsuon. Aha. Diyan na atong igsuon diri si Kuan. Sister Mary Rose. Very good. Manay pinakauna. Okay na pailain, mangita pa kog lain kay kabalo mo perting pagkadagan ang mga verses related na siya og prayers. Si Jesus nag-ampo in Mateo, si Daniel, si Esther, si Mardukyo,
og uban pa nga mga tao sa Dios even David og halos tanan okay ipagawas ng tanan which is adunay statement diha nga sila nagampo even sa Old Testament mga kaigsunan larga dungagi na imong Sister Mary Rose og polo kabuok challenge gyud mo mga kaigsunan it's about prayers may natagaan po mo assignment tagaan po mo gamayng kalisod salamat sa Ginoo Pastor niinit na dire dalaygon ang Dios sa tanang panahon sa mga kaigsunan dire sa Batang grabe gid ni ka bulos og mag-ulan ha grabe gid dire mga kaigsunan worst gid ni kayo kay imong tan-awon ba og dili mag-ulan pakanindot sa dalan plain kayo pero mo'y mabasa mga kaigsunan pertig yung pagkanisudan ning yanang dire mga kaigsunan nga ang nakabulos may tagyadang na lang tanan kay nigsugod nimo gatiniil ka abot dito sa simento o kira manghimasa ang kabulos man kaigsunan kay mura kag palaumon ba sa entrada nindot kaayo pag abot sa tunga-tunga mga kaigsunan na may portion nga di jud ka pwedeng di mo tunob sa yanang unya ang uban nga area perti ng pagkaugaha naray portion nga di ka kalihay tunob gi ka siyanang mo na mga kaigsunan ang dire nga among lugar pero pasalamat ra ko sa Ginoo i-compare po nako sa uban nga lugar nga di gyud maagig sakyanan di gyud maagig motor o maagi man pero muna gyud ginhawa na portion lang nga diha lang dapita yan ang rabitaw na okay nang yan pero karon kay niinit na salamat sa Ginoo mga kaigsunan pero di gyud maugan ni siya og mga upat ka adlaw nga init ngos ka semana napakabilin ra ginang yanang mga kaigsunan kay mura magud siya og na kuan ba kanang na lupa yang tubig dili kagawas atoro na pangayon sa Ginoo nga maabot nga panahon masiminto na manindot na ang dalan ampo ra ta mga kaigsunan alipay ra ta sa mga kaigsunan nato nga magaatiman sa ato nga kalsada mga kaigsunan atoro nga ampo sila nga taga-kusog kalig-on og taga-ano sab og kadasig sa pag-atiman sa mga atimanunon ana ra kita mga kaigsunan okay so salamat sa itong buhi nga Diyos ug sa tanang lantaw sa itong live. Okay, salamat mga kaigsunan og ato karon nga isgutan iskabahin kini og mga pag-ampo. Now, una mga kaigsunan, palong sa tag-background ha. Una, we need to understand sa prayers, no? Kay sige tang kay sugot og ampo sige ta kay sugot og prayer in English on pausahay nga pray kita in English man ang pray ampo ta o Bisaya na siya sinibuano ng Bisaya nya unsa man ang mga unsa man kahulugan ng pag-ampo mga kaigsunan sa simple kayo nga pagsabot kaninyong tanan nga naglantaw karon sa inyong una-una what is prayer unsa man ang pag-ampo ha unsa man ay kining pag-ampo sa yano kay nga panabot ninyo tanan mga kaigsunan nga naglantaw kanato ini nga kabuntagon unsa man daay kining pag-ampo okay thank you for watching Marites Ibanez Mabanag thank you for watching okay sa tanang mga naglantaw nato unsa man di ay kining pag-ampo mo kanay usa sa atong tanawon mga kaigsunan first of all kinahanglan nato nga magamit kita sa termino nga ato gyud nasabtan unsay function niini unsa iyang trabaho para ang ato nga pag-execute kining insakto. Pragudaan ng run. Salam ng run, maglakaw, magjogging. Di ba? Unsa may makita nato kun ang usa ka tawo mo run, mudagan. Kusog di ay. Thank you kayo ni Auntie Rose Absin Duran. Thank you kay te may buntag di kanimo. Thank you for watching. So dapat makabalo tayo soon sa dihang magamit ta sa word tungod kay importante mangguna ang makabalo ta unsa kay ngano para kung tama ang atong interpretation, yes, tama ang atong application. Pag tama ang atong pag-apply, de okay kayo. So muna mga kaigsunan, sa atong mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw ini atong nga programa, dapat makabalota sa mga ginagmay nga butang pag ingon nga stop. So kabalota kung say stop. Di ba kabantay ka anata sa highway igsoon, anata sa mga kalye-kalye, makabasa kita og mga gibutang diha nga no entry.
Kay sa tuwa sa bukid kanang dili pagian, di gina magian. Kay gialihan man nagkagingking. Gialihan man naglipak, kawayan, gikural man na, di sudi gyud balutsan. Oh? So mo na mga kaigsunan nga lahi ang no entry ari kag syudad ug ari bukid, di ba? Kining dapita dili pagian. Oh, dili pagian. So di jo ka makaagi. Bisag dili pa nabutangan dag signage ka dili pagian, automatic na gyud na nga di jo ka kaagi kay di man jo ka maraang. Sa ato pa, di gyud ka kaagi, klaro na kayo. Salamat kayo. May buntag again ni Sister Lisa Narciso Dinolan. May buntag Pastor Kim watching from Sibulan. Okay. So, palihog lang kong butang Sister Lorna sa sulod sa Santiago 5 shitting ato sa GIS. Palihog lang kong ibutang gid mismo ang word kay ako na basahon. Okay. So, salamat Sister Lorna. Thank you sa imong mga pag-participate. So, muna makaigsudan. Parang ari kag syudad, naras kilid ng no entry. Pero dako kay ng kalsada ang kagyan. No? So, dapat mga kaigsunan, pag sinabi nga no entry, bisag dako pa kay na nga open, dili pwedeng sudlan. Okay? So, dapat makasabot kita mismo sa pulong. Aron, di ta mo reklamo nga, oy, ingon, dili maagian, dili pagian, dako man lagi kayong hawan. Di ba? Ari kay syudad mo. Oh, naitabo man guna magkaigsunan kay kinibang naanad sa bukid nga ang dili pagian, kana di na pagian. Unsay di pagian? Ngo dako kay hawan oh, maagi ra maguta. Okay, gari kas bukid ang dili pagian gikural magug kawayan. Mo na mga kaigsunan. Thank you for watching Ignacio Anastasio Buyet and ni GC Istokuning Gordon Silio Jr. Thank you for watching, no? So salamat kay mga kaigsunan. So atong masamtan prayers. Now unsa may definition, unsa may tinuod nga kahulugan, maybe aduna may kahulugan diha mga kaigsunan ko, meaning what is prayer. No? Daghang gagamit og word nga prayer og daghan usab nga mga wrong prayers. Ha? Right prayer o wrong prayers. And even sa ato nga mga prayers igsoon kung dili kini matunong, pwede sab kini nga kaligut-gutan sa Dios. Ha? Muna ba kaigsunan ang atong nga pag-pray is daghang alampingan. Ha? Alampingan kayo. Kay sometimes nagtuo na ta nga niadto tag simbahan, nalipay na ang Dios, nagtuo ta nga naglitok mo ta siyang pangalan, gikahimutan tag Dios, no. Not all the times we prayed nga diin ang Dios na atong na-place igsoon, atong napahimutan, ato nga gilipay siya, no. That is why dapat masabtan nato what is prayer mga kaigsunan. One of the definitions mga kaigsunan of prayers, a simple definition of prayers is mao kining talking with God. Okay? Talking with Jesus. Or other definition nga duol pagyod communicating with Jesus or with God. Okay? Sa simple nga pag Bisaya mga kaigsunan, ang pag-ampo usa day kini kapakigsulti ngadto sa Dios. Ha? Another pag yun mga kaigsunan, ang pag-ampo lain na ni siya nga another na siya nga mura o karabang connected gihapon prayer usa kini kapag ila sa imong kaugalingon nga wala kay mahimo. That is why you pray. Oh? Di ba kabantay mo ana mga kaigsunan ko nga kinahanglan abalitang ana gigamit man ni sa mga termino sa kuano sa kalibutan o sa mga movies, mga Hollywood movies. Kinahanglan kamo nga moampo kanako kay ako ang inyong pangulo. Di ba moampo? So ang pag-ampo mga kaigsoon usa di ay kini pag saludar. Pag ila nga wala kay mahimo. Okay? So ang pag-ampo usa kini ka paglantaw pag ila ngadto sa imong giampuan nga siya lamang ang makatabang, siya lamang ang makahatag sa imong panginhanglan. So usa ka na nga makita nga mo-widen ang atoa igsuon ko nga
panabot may tungod sa pulong nga pag-ampo. Ang pag-ampo usa nga tong makita nga diin talking with God, communicating with God. Another pagyod nato nga i-wide pag ginato igsoon palaluman pag ginato sa paghimo nato sa mga pag-ampo, mas nakita nato og wala tay mahimo gawas kon muduol kita sa atong giampuan. So nagpakita kini ang atong kaugalingon, ang atong kinabi walay mahimo. Og nagpakita usab kini nga miila kita sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkasiya. That is why we prayed. Because we can't do nothing without Him, without Jesus, nga diin atong ampuan. So miila kita that He is our master. Mao ka na makigsunan nga diin makita nato ang pag-ampo na usa kini ka buhat nga may pagrespeto, may pagtahod sa ato nga giampuan. Thank you for watching, Jinilin Conciliado. Thank you for watching. Good morning sa tanan. Okay, good morning sad. Ato nga mga kaigsunan. So mao na mga kaigsunan sa tanan nga nagsunod og naminaw. Unsa man kining pag-ampo. Okay. So pakibutang mga kaigsunan, asa naman totoo mga pinangga ron? Nakatulog mandagway. Atong basahon mga kaigsunan. Kay daghan ba kay ini nga mabasa nato sa Biblia may tungod sa mga pag-ampo. So hopefully ato na nasamtan unsa man gid ini pag-ampo. Diri makita mga kaigsunan sa unang Tesalonica 5:17 ngadto kini 17 ngadto sa 18. So pag-ampo sa tanang panahon. Okay. Now, sa prayers mga kaigsunan, not only once. Dili lang sa usa ka higayon. Og dili lang ani nga season. Dili lang ingon ani nga season sometimes. Og naay mga event, og naay birthday, naay kasal, naay mga reunion og uban pa mo payampo. Usahay pag naay problema, naay kalisod, mo payampo. Oy dili day mao mga kaigsunan. Kay ang pakig-communicate sa Ginoo mga kaigsunan dili lang sa panahon nga ikaw magkalisod. Sa tanan nga panahon, sa tanan nga kahigayunan, kinahanglan daytang mag-ampo. Kay kung imong tan-awon, igsuon ko ang yawa nagalibot-libot lang sa ato nga kinabuhi, sa atong panimalay, sa atong pamilya. Kay nangita siya og bakante aron siya makapasok, aron siya makasulod, aron gub-on niya ang atong maayo nga kahimtang. Kabantay mo, ang may panglawas giguba ay dili na sa Dios ha. Ang may panglawas giguba, ang maayo nga malinawon nga pamilya giguba. Tungod na kay nakapasok si Satanas. Sa unsay access nga nakapasok si Satanas? Tungod sa sala. Tungod sa sala. Og daghang mga tao nga wala masayod unsa kining mga salaa og nagpadayon ra, nagpatuyang ra ang katawan sa pagbuhat niini. That is why misulti sa diya sa Tesalonica makaigsoon unang Tesalonica kapitulo 5:17 pag-ampo sa tanang panahon. Mag-ampo kita sa tanang panahon. And even si Jesus Christ mga kaigsunan sa diya nga hapit na siya dakpa, he prayed. Nag-ampo siya igsoon nga maligon even gani anak siya sa Dios, he prayed. Nag-ampo siya. Okay? Nag-ampo siya. Og ang iyang prayers igsoon, the content of his prayers, makita nato ang humbleness, magpagkamapainomsanon. Nga diin, wala siya nag-demand, wala siya nag-command, but ang iya nga prayers is puno sa pagpaubos. So sa ato mga pag-ampo igsoon dapat puno og humbleness. Puno sa pagpaubos. Di ba? Ning hangyo sa igsoon nga kun mahimo kanang kun optional. It's either moingon ka nga yes or no. So wala siya magkaman sa iya nga amahan kun mahimo kuha kining kupa, kabugat, kasakitan.
Apan sa last niya nga gingon, apan ang imong pagbuot maoy matuman. Kaya sa igsoon sa ato nga mga content sa ato nga prayers, mura na taga-buot og Dios. Ha? Mura na taga-order. That is why mga kaigsunan, dapat makasabot kita sa ato nga pag-ampo, ilalom gyud ang ilalom gyud ta sa pagpaubos. Okay? Another, sa atong pag-ampo dapat kuyog gyud ang pagtuo. Okay? Dapat sa atong mga pag-ampo kuyog gyud ang pagtuo. Kay nga naman, kung ikaw nag-ampo niya kulang-kulang sa pagtuo, lisod gyud nang makabot. Ug sa ato usab nga pag-ampo mga kaigsunan, daghang mga pag-ampo nga wala matubag. Dapat usab ang sulod sa ato mga pag-ampo, ato usab nga tan-awon kini iya bang kabubuton. Kay naantay mga pag-ampo igsoon nga pataka na lang tag istorya hala maugid ni nyawa na to hunahunaa, makaayo ba ni sa atong kaugalingon, makaayo ba ni sa ministry? Lord, tagai ko Ginoo trabaho, wa man ko tubagas Ginoo. Alangan kanay mong gipangayo nga trabaho, di man sibo sa iyang gusto. Lord, tagai ko ni ani, ay anak, dili sa tiga-tagaan anak, kay kanang imong gipangayo makadaot. Timani, ang pag-ampo nga tubagon si Ginoo kanang ginaingon according to His will, sumala sa iyang kabubuton. Ha? Unya kuyog ang pagtuo. Ha? Kuyog ang pagtuo. Sige mga kaigsunan, butang ninyo ang mga verses about prayer para makatabang sa mga pinangga. Kay medyo busy ko dre. Ha? Ibutang ninyo ang mga verses kabahin sa pag-ampo para atong tabangan. Kay ato ni mga kaigsunan. Okay? Butang niyo dia. Comment mo dia mga kaigsunan sa mga verses kabahin sa pag-ampo. Okay? So kung natong tanawon, according to His will. Unya, ang pag-ampo atong makita, kinsa man ang pwedeng mag-ampo nga diin may kahimuan. Kana kung gipangsulti naanay bersikulo tanan mga pinangga. Ha? Naanay bersikulo tanan. Unya, importante nga sa atong pag-ampo naatay pagtuo in Mark. Ha? Tuhuan mo na naa kay pagtuo. Ug dapat sa imuha nga pag-ampo iya gyud nga imong masabtan o imong mahibaluan nga sumala sa iyang kabubuton. Ug timan nini, dili tanang tao tubagon ang iyang pag-ampo o dili tanan nga pag-ampo sa mga tao hatagan og katubagan o kasulbaran. Ngano man pastor? Mabasa gyud nato nga diin daghan nga pag-ampo nga nahimong walay kapuslanan kaya ang nag-ampo bisyoso. Prangkang pagka-istorya. Do you think palahubog ka, hinginom ka, hugaw kag baba, nagbuhat kag dautan, baydor ka, lakidor ka, ug unsa may mga bisyo ni mura, tubagon ka Ginoo? Tunan, kaluwasan sa krus imong gibayran, sa tibuok kanibutan isang yaw ka.